Lah, si Papa man na oh. Nagunsa din na siya dira. Naghangad-hangad man na siya sa langit. Unsa kaya gibuhat anak niya oy? Atuon daw nako be. Na may bata di oh. Maragi ka na sa eskwelahan ba? Padungar eh. Uy, ako dek anak di ay. Pa, sige lagi kag hangad-hangad sa langit pa. Ngano man pa? Unsa may imong gitanaw sa langit? Daon sa naman ni Pilipinas eh. Purti na inita kayo. Abigod nimo pa, alangan dili mo init pa, kay mas daghan pa mong mga marites kaysa sa kahoy. Agay!